kini diri mga idol na iwit ni diri kay napirinda man nigo nya gibalik ni katong nagtrabaho pa kog security guard no, nagtrabaho pa ko siguro magduha na ka tuig ni ron kini natanom na mga lubiha kana duha ka tuig manang naiwit yun ni diri kay dugay-dugay pa man pud balik 10 years man pud balik sa moa nang pagbalik kini mga saging diri di ko ni magipangtanom gipang saging diri sa isa ka punuan naa siya kuan anang tag 30 ka mga 30 ka saging lagi panumba nimo matagbo-tugba gahit kay mga daot man itong mga pangbatstab mga naiwit yun siya pagka libom na ang saging lubi tamnan nako dagko na kayo diri sa pikas kini kay bunga na diri tanan dagko na kini dyan side na iwit yun ni diri mo nang ingani kagmay pa kayo pero mga pila ka tuig duha wala ni bunga na dagko na kay na para tambukan sa kanto no? Tambuk yung kuan dito ba?